Ang problema sa basura, naningkamot kita pag-ayo. Kay kun mahimo pa lang, sundon nato ang schedule sa paghakot sa basura, dili masulbad. Mismo, niadtong adlaw Sabado, sa usa ka lugar sa Barangay Carmen, gipaningkamutan sa mga opisyalis sa Barangay Carmen uban sa iyang mga kauban. Sa usa lamang ka adlaw, dili mahuman ang usa ka paghakot sa basura. Bisan do natay bag-ong kontraktor karon, daghan og bag-ong mga dagkong sakyanan. Kun ang maong maghakot sa basura, duha lang katawo o duha lang kapalador, dili masulbad. Labaw sa tanan. Kung tumanon ang schedule sa paghakot sa basura, dili masulbad. Ako na ang mukuman sa paghakot sa basura. Ako na ang mangamot ug manghatag ko kasuguan nga kinahanglan atong tutukan ang paghakot sa basura. Kay sundon ang schedule, dili mahuman og dili masulbad. Tinabangay kita o mismo usab masayran kinsa nang kontraktor karon, masayran kung duha ka tawo lang ilang palador ipadala sa truck nila, dili mahuman kay mubatig kakapoy ang katawhan nga nag-atiman sa basura. Usab sa city engineer uban sa dipo, atong gamiton ang mga heavy equipments, labi na ang loader nga asa dapit nagtapok ang basura, kinahanglan ang loader na ang heavy equipment na ang mukando sa basura ikarga sa atong garbage collector or garbage truck. Mao kana ang akong panagtagbo. Adunay dakong kausaban karon inighuman sa akong panagtagbo sa buhatan sa Clinro uban sa chairman sa environment Don Eric Salcido. Ako na ang mukuman ni ana. O salamat usab kaninyo nga sabton ko ninyo kay apan gitagaan ako kahigayonan, apan wala gihapon ang kasulbaran sa maong basura. Mangayo ko og pagsabot. Mainungdanon kayo nako ang basura tungod kay mismo dinhi sa atong tagsa-tagsa kabuhatan. Kinasing-kasing ako magahangyo nga mismo sa atong buhatan dinhi ta magsugod sa segregation. Kung wala nato nasugdi o wala nato buhata, kinahanglan, hinaot niya karon ato nang sugdan ang pagsegregate sa atong basura sa matag buhatan. Kay kita mismo ang mag-implementar sa balaod nun, apan mismo sa atong hawanan o sa atong buhatan, wala nato natuman ang maong balaod nun. Busa nasingkasing ako nagahangyo, aron matabangan nato ang atong basura dinhi sa dakbayan, kay ato kanang kaakuhan ug ato kanang katungdanan, kay tungod lagi usbon ko ang kalimpyo sa imong palibot, ang kalimpyo sa imong panimalay, maoy ikaduha nimo nga pagtuo sa Ginoo. Busa ato untang batunan ug atong buhaton para lang sa atong pag-ila, pagpangga, pag-amping sa atong kinaiyahan. Muna mga igsuon dinhi kay nakita ko man, labi na kundi mahakot, maana muhakot ang basura, na ay kasaulugan umaabot nga kalag-kalag. Sunod na dayon ang Christmas. Kung dili nato ni makup up karong simanaha or sunod simana, wala. Dili masulbat ning maong problema. Busa, mangayo ko pasaylo nga karon sugod rong adlaw ato kining tabangan. Ha? Pangitaan tanig pagi. Bisag daghag truck pero kulang pa ang truck. Kay ang mga tao kulang. Adunay dakong kausaban sa mga personahe inighuman ni ining maong panagtagbo labi na sa buhatan sa Clinro. Muna akong isaad. Ako po nang tumanon karon. Ako lang paghatag og respetar pagtahod sa mga kadagkuan sa Clinro. Kay dili na ko magpaabot kung unsa pay mga plano. Kay kung unsa pay plano, karon gibuhat na unta apan wala gihapoy resulta sa maong plano.
gibuhat nato ang tanan apan giila nako ang inyong sakripisyo, inyong kahago, ang inyong tanang paningkamot apan kun kamo lamang kanunay ang akong malauman ug masaligan nga walay tinuoray nga paghakot dili masulbad ang problema sa atong basura. So tabangi ko ninyo kay ato kining kaakuhan nga wala nako pasagdi o wala nako gitagaag dakong dili ang maong problema sa basura. Unsaon taman nga nanilatar man ang paghakot sa basura. Unta kung nasunod pa lang unta sa sakto nga pamaagi ang paglabay sa basura, dili ani kadaghan og dili ta moabot sa problema sa maong problema sa basura. Busa kinahanglan tinabangay kita og maghiusa